Mga hello, mga Bisayang dako, na ako diri karon sa bundok. So nangharvest ang kog kuan, semi bundok ni siya. Mga Bisaya, mao ni siya nga nangharvest ko og talbos nga kamuti para lami ni siya ikuan, i ilaga, tapos kamatis, sibuyas. Tapos bagoong, kung na kay bagoong, tangal nimo. Mani kanindot diri sa among gitrabuhan kay diri diskarte ang labanan. Kung kabalo ka mo mutanom-tanom, so na kay harbison, na kay makaon. Mao ni siya, oh. Mao ni akong gitanom sa una na gitambakan na nila lupa, yuta, kay gipalit naman ning kaning lugara. So ako lang siya gibalik sad karon sa pila na ka tuig sad karon na sa ko kabalik sad. Mao na nagil abi na ako gitabunan na. So wala pa day gitabunan. So kani siya, kaning lugara himuon ni siya og commercial nga building. May ana diri ang tanan, McDo, Jollibee. So mo na nga giduaw na ko ron kay namo kay nakalugar sa gug karon. So gi pangharvest lang sad nako kay sayang man gyud guys. Kay ilaga na ni siya. So ana di tipid ka na. Solve na problema nimo sa saka adlaw. Pwede rin siya na, pwede sa ni siya guys nga kuan, mga Bisaya, na magsinigang ka, mauro na gyud siya. Mupay kag sinigang mix. Mao ni akong gibuhat matag adlaw. Kung na koy, kung nakuha koy sudan, mupay kong sinigang mix, ako mao rin siya ko ikuan. Isuba, ihalo dito sa sinigang. Sa una, galo-halo ni sila diri nga okra, kangkong, karon kadugay ng tabunan. Misa ni Migs oy. Nakakuha ka na, Migs. Wow, kakabantay kita ko ang Migs nga ang talbos kamuti Migs. Ay sa kabuti Migs. Asa mo to sila ni harvest? Mga kabalo, mga marunong gito mga buang ba dimtudlo kuha sa dapita. So salamat sa inyong mga Bisaya, Bisaya, Bisayang dako. Salamat sa inyong paglantaw sa akong video na aral sa ni sa mga batan-on nga paano unsa ang pagdiskarte sa malayo ka sa pamilya, na magbuhat ka og diskarte nga kung makakaong ka og dili, mangita kag paagi para makakaong ka. So mao ra gyud na ako ikatambag ninyo mga kabatan-on. Ingani ang diskarte, dili inong sige tambay-tambay, kapoy isig tambay, luoy ang pamilya, purwisyo ang abutin. O, sige, salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Salamat sa inyong tanahan diha. Bisaya, Bisayang dako.